Hi guys, good morning. Pambit lang ko. Kapoy ning kumpiyansa ra kay taba. Burag halos kanang ilan na ta ipapahawa diri sa atong kaugalingong balay. Kung di pa lang gyud sala ang mapatay. Aw, dugay ra ko na kriminal guys. Kay abi ninyo, burag gaplano gyud ni sila nga pulihan mi diri sa balay. Bastos kaayo. Ay, Ginoo ko. Wala ra ba ni sila na rehistro? Kani sila, mga kuan ni sila, mga itumon og budhi, mga itumon og utok, mga itumon og kasing-kasing. Basta kay kung kamo ani makakita, maglagot pud mo. Itom ni sila guys, mga itom og mga mata, itom og ilong, itom og baba, itom tanan pati ang ilaha itom. Pero gagmay sila guys, pero daghan kay tanan. Busa, grabe na gid akong kalagot ani nila guys. Busa, kamo na mustisya ani nila guys. Dinhi sila nagpuyo guys, dinhi guys, ginhi. Anak ko nabuang nako guys. Di na ko katultol guys. Og moro to guys.